Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 5. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumangan sa trigo. Unyang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni ana? Gidili kana sa adlaw nga igpapahulay sumala sa atong balaod. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios og mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Niya mikaon siya niini og gihatagan usab niyag pan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios, awas lamang sa mga pari. Og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.